Hello, may adlaw na pod sa tanan, no? Muli, this is Ellen Soto. Mag-discuss na pod ta about sa gospel, mga igsoon. Ako lang mong i-remind ba, katubit ang mga tao nga namuhay nga naanatanan, matiwasay, maayog panglawas, maayog gunahuna, nakabot na niya ang tanan niyang ng mga butang nga miabot sa iyang kinabuhi, gikan sa iyang pag-eskwela, sa iyang pagpanarbaho, successful siya, and then pag-abot niya nahimo siyang dato, naanatanan, kung imo hanganlan ang tanan na mga sakyanan, mga balay, mga maayog panglawas, manindot og mga tanan ang iyang gipanuot og ang pagkaon dili mabasta-basta. Pero ako mong istoryahan, mga igsuon, miabot na ba sa inyo ang unahuna nga magpasalamat sa Ginoo sa tanan? Ingon man ang Bible, nakapangutana na baka, how can I repay God for all His benefits? Maunay diha na sa Bible, mga igsuon, ato na makita sa Book of Psalm, nangutana si King David kaniadto tungod kay nakamta ni King David ang tanan, nahimo siyang king, nahimo siyang grabe kadato, isa siya next to Solomon. Si Solomon man ang richest gyud nga hari sa tibok kalibutan, ug labaw pa pud si King David, naapod nakamtan niya tanan, gikan sa mga asawa, mga kahimtang, mga balay, daghan iyang nakamtan ang tanan. Pero niabot gyud sa pangutana niya nga, how can I repay God for all His benefits? Og mao na ako ang i-discuss sa inyo, mga igsoon. Kamo nga namuhay og matiwasay, maayong panglawas, dato, maayong sitwasyon, niabot na ba sa inyo ang pangutana nga, unsaon ako pagbalos ang Dios sa tanan nga akong nakamtan diri sa kalibutan? Kung moingon ka, speaking sa mga gold, silver, mga pagkaon, mga butang, material sa iyahang kinabuhi, dili na mabasta-basta. Pero mga igsuon, niabot na ba sa imuhang hunahuna ang pangutana nga, how can I repay God for all the benefits towards me? Dili ba na basta-basta, mga igsuon, kung niabot kanimo na nga kuan, mutaas na pud ang imuhang iri, nanay imuhang pride and arrogance. Pero bisan pa man ana, mga igsuon, imo bang nabutang sa among hunahuna og sa imuhang kasing-kasing, unsaon ako pagbalos ang Ginoo sa tanan nimong nakamtan sa imuhang kinabuhi? Tungod ka ang Ginoo, mga igsuon, halapad og lawom og halapad ang iyang pasensya, halawom og lapad ang iyang gugma, ang iyang pag-unawa diha kanimo. So nagpaabot lang na siya kung unsaon nimo siya unsaon nimo siya pagbalos sa tanan nga imo nakabtan sa imong kinabuhi. Magpasalamat ba ka? Mo share ka ba sa imong mga blessing ay mo nakamtan? O tungod ka ang Ginoo naghulat sa imuhang balos nga, how can I repay God for all the benefits towards me? Kay kanang mga igsuon, nagpasabot gid na nga dunay Ginoo nga nagpa-increase sa imuha, dunay Ginoo nga nagpa-nurture nimo, not of your own, dili sa kundili imong i-acknowledge ang Ginoo sa tanan nimong nakamtan sa imong kinabuhi. For without God, nothing shall be impossible. Wala kay mahimo kung wala ang Dios sa imong kinabuhi. So kung naaman kanimo karon ang maayong panglawas, maayong kahimtang, maayong hunahuna, naglakaw man ka nga with pride and arrogance, tungod kay nakamtan nimong mga sakyanan, mga balay nga grabe, mga minilyon. So ang gipaabot sa Ginoo, kun mo sampit ba kaniya og magpasalamat,
Lord, unsaon ka nako pagbalos sa tanan nga akong nakamtan for all the benefits nga imuhang gihatag sa akong kinabuhi. Maula na mga hinuklogi na mga igsuon ang Psalm 116 verse I cannot remember, but Psalm 116 verse 10 11 or 10 nagaingon, how can I repay God for all the benefits towards me? So unsaon nimo pagbalos ang Dios niya na para mahimuot pud siya diha sa imong kinabuhi. Balusi igsoon ang Dios sa tanan nimong nakamtan sa imong kinabuhi. Balusi siya sa mga pagpasalamat, sa mga acknowledge him nga siya tungod sa iyaha na imong nakamtan kana nga mga benepisyo, kana nga mga butang sa imong kinabuhi. Tungod kay diha lamang dapita mga igsuon, malipay ang Ginoo kung imo siyang i-magnify, kung imo siyang i-glorify nga naay tanan imong nakamtan, tanan nga na nakaon nimo, na receive nimo, kung mga maayong butang or dautan mang butang, pero angay kang magpasalamat sa Ginoo tungod kay dili ang tanan nakapasalamat niya na ang Dios maoy naghulat sa imuha mga igsuon gan unsaon nimo siya pagbalos sa tanan nimong nakamtan sa imong kinabuhi. How can I repay God for all the benefits towards me? Sa imuhang nahitabo na nakay daghang sakyanan, na nakay multimillion nga mga balay, ang mga mahing panglawas, mahing hunahuna, tanan ang imong gikaon og labaw sa tanan, imo bang napahimutan ang Dios sa imuhang nakamtan karon, sa imuhang na receive sa tanan nga mga benefits, tanan nga mga maayong kahimtang? Ana lang mga igsuon, ako lang kang iparemind nga ingon ang Ginoo, naghulat siya sa imuhang mga pagdaig ug mga pagpasalamat, to acknowledge him nga he is the owner, he is the author of everything. Imuha siyang i-acknowledge nga for without God you are nothing in this world. Mao lang na mga igsuon. So ana, ako lang na siyang iparemind nimo nga ang tanan nagagikan gayud sa Dios. So walay imo mga igsuon, ang tanan imong pasalamatan og imuhang hunahunaon unsaon nimo pagbalos ang Ginoo sa imong tanang na-receive nga mga benefits gikan sa iyaha. Ana lang mga igsuon, just remember that kung wala ang Dios, wala kay nada. Maunang na, so pasalamati ang Ginoo niya na mga igsuon kay unsaon nimo pagbalos ang Dios sa tanan nimong na-receive for all the benefits nga imuhang nakamtan sa imuhang kinabuhi. And to God be all the glory. Ang tanan, ako lang nang iparemind nimo, iabot sa imuhang una-una ug sa imong kasing-kasing unsaon nako pagbalos ang Ginoo sa tanan nimong na-receive sa imong kinabuhi. Okay? Ana lang nung dalaygon ang Dios sa iyahang imuhang mga benefits nga atong na-receive. Amen.